Hello, maayong gabi sa tanan. Ilabi na katong soking subscribers sa atong YouTube channel ug sa atong mga pinalanggang mga viewers. Maayong gabi kaninyong tanan. Welcome sa atong programang Bisaya Espesyal, lingaw-lingaw sa kagabion. Kumusta naman mo diha? Okay ra ba ang inyong mga love life? Kung okay ra, cheers tang tanan. Yes, naagday mga love life ni mga tawhana. Kaya nag-cheers man. Okay, katong mga single, isa lang ang inyong mga til. O katong na ay mga jowa diha, hala ka muna'y bahala diha. Congratulations! Yan, nagpunta sa atong programang Bisaya Espesyal, lingaw-lingaw sa kagabion, uban ni Kuya Tata Ire. I love you! Ato karon nga pagkahinganlan, mga lugar sakop sa dakbayan, ila-ilahon ta lugar sa una, natawo na himugso kitang duha. Mga baryo, kung diin ka natawo, ayaw kalimti ninyo. Mga baryo, kung diin ka natawo, ayaw kalimti ninyo. Bagay, Kapalaran, Bilyaba, Banglay, Huyuhuy ug Simasay, di maluok, minsubong ginabot, maluro, Silangga ug Sikot. Mga baryo, kung diin ka natawo, ayaw kalimti ninyo. Mga baryo, kung diin ka natawo, ayaw kalimti ninyo. Santa Cruz, Pulaw, Barangay Dos, Mantik, Mikanaway ug Silangit, Garang, Makilaw, Panalsalan, Puntod, Labuyo ug Pangabuan. Mga baryo, kung diin ka natawo, ayaw kalimti ninyo. Mga baryo, kung diin ka natawo, ayaw kalimti ninyo. Sumira, Bukator ug Kimat, Balatakan, Matugnaw ug Uwayan, Ginalaban, Mangga, Kauswagan, Tituron, sa Limpuno ug Katagan. Mga baryo, kung diin ka natawo, ayaw kalimti ninyo. Mga baryo, kung diin ka natawo, ayaw kalimti ninyo.
ayaw kalimti ninyo, ayaw kalimti ninyo. Thank you sa tanan ng minaw ug lantaw sa atong YouTube channel. I love you all. Bye-bye.